Aron matabangan ang kabataang naglisod pagbasa, ang mga personnel sa Mandawi City Library milusad og programa aron matudluan sila. Kada semana nilang gibisita ang kabaranggayan alang niini. Ani ang report. Kini ang pabasa sa kabataan. Programa nga gilusad sa Mandawi City Public Library, mga daycare teachers ug kaabag nga NGO. Taod-taod na kining gilusad, matag Sabado mobisita sila sa kabaranggayan aron mutudlo. Moabot sa 16 ka sessions nga tag-usa ka oras ug tunga ang himuon nila kada barangay. Una pa mobalhin sa lain na sab nga lugar. Dili lang hinuon kini pulos reading ug writing session. Doon na sa storytelling nga gihimo sa mga personnel. Makalingaw. Kay? Aron makatuon tagbasa. Gihangop sa mga opisyales sa barangay ang maong programa nga nakapadasig sa makabataan sa pagkat-on. Matod sa labaw sa City Library, magpadayon ang yun-aning programa uban ang ilang mga partners. Labi na sa maayong feedback nga nadawat sab nila. I-evaluate na to ang level reading capacity sa bata before ta mo start sa atong reading sessions. And then, humansad sa atong before sa culmination, nasad siya post-evaluation na makita na to, ni-improve ba yun ang reading or ang writing sa bata. Uban ni Cleofer Lumayag, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.